Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Si Bates nagpakaylap sa igpapahulay sa ikatulong nga gutlo. Og ang atong teksto makita sa Daniel kapitulo 7:25 nga nag-ingon, og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdong uyamot, og siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan. Nagpatik si Bates niadtong Agosto 1846 sa unang gamay nga basahon bahin sa igpapahulay, ang ikapitong adlaw nga igpapahulay. Usa ka walay katapusan nga timaan gikan sa pagsugod hangtod ngadto sa pagsulod ngadto sa mga ganghaan sa balaan syudad sumala sa kasuguan. Hataas kaayo kana nga uluhan apan nagpaila kini sa iyang hugot nga pagtuo sa kahinungdanon sa igpapahulay sa katapusan sa panahon. Ang 1846 nga edisyon ni anang gamay nga basahon 48 lang kapahina, dako og nahimo nga pagpasabot sa Seventh-day Baptist bahin sa igpapahulay busa. Nagpahiluna si Bates sa mga ideya nga ang ipapahulay sa ikapitong adlaw mao ang husto nga adlaw alang sa pagsimba ug ang papado misulay sa pag-usab sa balaod sa Dios. Daniel kapitulo 7 bersikulo 25. Apan duha ka mga punto nga makapasibot sa pagtagad sa 1846 nga edisyon sa mao nga libro, nagpaila nga si Bates nagsugod sa paghubad sa igpapahulay sumala sa usa ka Adventista nga teolohikal nga sukdanan. Ang una mao ang panghunahuna diha sa pasiuna nga ang ikapitong adlaw ipahiuli sa dili pa ang ikaduhang pag-anhi ni Jesucristo. Kadto nga ideya gikuha gikan sa restorasyonalista nga pagsabot nga gidala ni Bates gikan sa Christian Connection. Busa ang reformasyon wala makumpleto og dili makumpleto hangtod ang tanang dagkong mga kamatuoran sa Biblia nga wala matagad. Gituis latas sa kasaysayan nakakaplag sa ilang makatarunganong dapit sa Iglesia sa Dios. Ang ikaduha nga pagkiling sa Adventista sa edisyon sa 1846 mao ang hubad ni Bates bahin sa igpapahulay sulod sa kahulugan sa libro sa pinadayag. Iyang gihigot ang igpapahulay ngadto sa pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12, ania niini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan. Sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuhuan ni Jesus, iya usab gipa hinungod kini ngadto sa bersikulo 7. Ngadto sa sugo nga simbahan ninyo siya nga mao ang nagbuhat sa langit og sa yuta, sa dagat og sa mga tuburan sa tubig. Nga ang ikapitong adlaw nga igpapahulay labaw katin-aw gilakip dinhi niini nga mga kasuguan kaysa ubang siyam. Ang mao gayod nga pagpasantop ang nakapasilo kang Ellen Harmon apan wala mo atras si Bates tungod lang kay iyang naibalag ang pagsaway o pagsalikway. Tabangi kami Ginoo sa pagtutok sa among mga mata ngadto sa mga gipasabot sa imong pulong. Og hatagi kami og kusog kun among makaplagan ang importante nga mga kamatuoran, magampo ta mga kapaglaom. Ginoong Dios, salamat sa kamatuoran nga among nasayran Ginoo nga ikaw ang Dios nga naglalang sa langit ug sa yuta, ug ikaw nagatuga Ginoo sa adlawng igpapahulay. Timaan Ginoong Dios nga ikaw ang magbubuhat, maglalalang sa tibuok nga kalibutan. Og kining mga pulunga Ginoo, amo kining matipigan sa amo nga kasing-kasing o mahimo na mong agabayan Ginoo sa mga pagpadayon sa mong pagpangalagad nga kanimo Ginoong Dios. O kinitanan Ginoo among gipangay pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.